So what's up mga ka-idol, karong adlaw naaday ko diri sa Barangay Tagum Norte. Naaday ko sa balay sa akong igsuon. Karong adlaw nagbuhat damig box para hulog-hulog sa tubigan. Kay daghan lagi kayo nag-order o nagpabuhat diri box, mao ning among gitrabaho. Mao nang medyo busy jud mi karong adlaw. Mao nang pinaspasa jud ang amo ang trabaho diri. Labi nagdinalian ning trabaho kay dili ra lagi kani ang amo ang trabaho. Kay napalagi mga pinding nga mga repironon nga mga appliances. Kay naapod lagi daghan nga mga appliances nga moato diri sa balay nga mga repirono. Mao nang anam-anam o step by step lang jud ta aring dapita. Unya medyo manhuman na jud ning usa. Unya iniguman ani ari na pud namo wiringan og itaod ang water dispenser. Automatic iniguman adto na pud nato i-deliver sa nag-order. Unya ni balhin demis area aris boardinganan sa akong igsuon. Manhuman naman pud ning usa kay ari na pud namo gisugdan og pagwiring o pagtaod sa mga pisa. Mauday ni ang pormada sa ato ang hulog-hulog nga tubigan. Grabing pagkalabliha og pagkaninduta. Diri na pud nako gitiwas og wiring para mahuman jud ni karong adlaw. Og isa tinangita sama inani nga negosyo PM lang mo diri sa ako. Labi nagnaamoy mga tindahan sakto jud ni nga negosyo para sa inyo ha. Kay usa pud lagi ni nga negosyo nga wala jud mahitabo nga mauta. Kay dili jud ka makainom og tubig og dili ka mohulog diha og piso. Kay bisan piso-piso lang jud ning negosyo ha pero naa jud adlaw nga makahulog jud na sila. Labi na karong panahon na nga grabing inita, automatic makahulog jud ta labi na grabing uhawa. Kay bisan piso ra imong kwarta makahulog ug makainom na jud tag tubig diri. Mao ni negosyo bahala ginagmay basta kanunay. Unya kaning negosyo ha dili pa jud hasol kay dili angay bantaya. Di para siyang uyab nga sige jud kag bantay labi naglaagan. So ara ni birit na pud ang iyong idol nga pariuno. Literal nga dili jud angay nimo bantayan pero makakwarta pa jud ka. Kay binuwan man jud ang imuhang paghabuan ning negosyo ha. Kay bisan pa man nga pila kalibo ang ato ang nagastuan ning negosyo ha. Pero okay ra kay mabalik man jud ang ato ang kwarta. Dili man ingon nga binulto ang kwarta nga pagbalik diri sa ato. Pero mahina-hiner jud kauli ang ato ang kwarta nga nagastuan ning negosyo ha. Hangtod kita makabawi og kita makaginansya. Mura ra gud ni og alkansiya pero makabawi og makaginansya jud ka. Hangtod mo times 2 o mo times 3 pa ang imuhang income aning negosyo ha. Kay dili lagi pares inyong ex nga dili na jud mahitabo nga magbalik jud ang inyong gugma. Kuara naabot na pud og gugma ang inyong idol nga pariunon. Hoy nako, ayaw na sige gisgot anang gugma kay pariunon ra ba ka? Ops, murag dili na jud ta mo dayon aning pagkapari aning sitwasyon na. Kay sukad nagkaila og nagkauban mi niya. Kay medyo nabati na nako ang kalipay og gugma ana niya. Katriling ba og kinsa ka anang bayhana? Ayaw di ma. Sa ginaingon ako kisa to'y ganahan mo order sama aning negosyo ha. Labi na og nangita dihag piso wifi PM lang mo sa ako Labi na kinsa to'y nag-eskwela diha sa bag-ong TMC. Naapod tay available nga boarding house diri Og duol ra jud ni kaayo nga eskwelahan sa bag-ong TMC nga college. Og dili na jud ka angay magpliti-pliti kay grabe ra jud ning duula sa bag-ong eskwelahan nga TMC. Unya ang pangalan day aning boarding house akong igsuon mao ang DTC boarding house. Og dili PM lang mo sa ako Unya ari na lang ko to batong video day mga ka-idol no kay medyo taas-taas naman pud ni. Salamat day sa tanaw paglantaw sa ato ang mga video ug labi na sa pagsuporta kaninyo. Ug ayaw lang pug kalimot sa pag-like ug pag-share sa ato ang mga video ug taga-asa mo kay pang shoutout ta mo. Ug amping ta kanunay ug God bless to all.